Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ini sulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni obra o ato na ilimbatan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako di si Dexter, hingkod ang pangidaron, og taga Bulak, Dalagit, Cebu. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dexter, doon ako'y lakaw. Importante kayo. Paliho ko be, ikasay panguha og bani sa saging para ilawg sa atong kabaw, ha? Opa. Para sa atong tulog ka kabaw, ha? Opa. May saging tubaonon dito sa atong uma, dapit sa may sapa-sapa, apila sabto, kay guwang naman to, ha? Opa. Sige, ato na ko. O gamita tong akong sundang. Ya, paghinay o gamit sa akong sundang, ha? Kay hait, baka ito. Ha? Sigihan kong baed na. Sige pa. Ma, kaya itong sundang ni Papa? Nalimot mo kung pangutana niya. Nakalakaw na hinoon siya. Ano ba nangita ka man sa sundang ni Papa di mo, oy? Ako'y manguhag bani para sa atong tulog kakabaw, ma. Kay doon na may lakaw ko na sa Papa. Oo, nanganangit sa ito na ako. Niya kita ka sa sundang niya? Ay, songas ilam sa silong. Ano naman ito niya ibutang permi? O, ma. O saman ka? Di ka ba ko yung nakumanguhag bani? Ay, ako na lang, ma, makaya ko rin Ay, balik-balik ka o dili kaya. Di magtinapulan nga dunganon yung pasan. O, ma. Sige, ma. Kaon saan ako sundan ni Papa sa silong? Yan na, nakakuha na ko bani. Dali akong nahuman og pamuto sa saging kay hait mag-isundo ni Papa. Ako ni pasaanon ang og itapok na ako dito sa dapit sa Maydan. Usa na ako pasaanon padung sa amo. Aron makakaon ng among kabaw. Kutas. Kalipungan magkus ka kutas. Wala magapaw ng akong pananaw. Pero kailangan papasaan ko ni pauli sa amo. Aron malawgan na akong among kabaw. Sugdan ko na paghakot ng bani. Tasa. Nag-aabot ang akong ginawa. Huwag naghuot ang akong dugan. Hutas akong dugan Dexter! Di araman ko ka din Oh, huy! Naman ka! Kikutasan ka magumayo! Laba, aliso ko ba ginawa, ma? Usa! Naunsa? Ay, kutasan nagmay ganina. Nag-abot ang ginhawa nga naghakot sa bani sa saging. Agoy,
Di na niya takasugo ni mo aning kalakiha, Dexter. Kutasan na makabisag manguha lang og laog sa kabaw. Huwag ito lang ko tuyo, apa. Ambot yung kalit lang to. Oy, anemic matingali kang bataa ka. Ha? Ako? Anemic? Kasuko naman ko. Yan naman eh. Dangtan o pila kasi mana sukad itong naghuutang akong dughan, umayo. Karon lood na may noon ang akong ginawaan. Ug niya na sa mga akong pagpanglipong. O, Ma, tabang ma! Kalipungon ko! Anad ba nang tako trabaho sa bukid kay magwanuban man ko sa kong papa sa uma. Pero ambot ba? Ambot nung nanguha ko og bani sa saging para ilawog sa ang kabaw. Huot man kay kakong lughan adto. Ug dangtan og pila ka adlaw sukad adto. Lood na mahinaw ang akong ginhawaan. Ug malipong ko. Ugon niya. Patambal ta, Dexter. Ha? Sa doktor pa? Dili. Sa tambalan nga binisaya. Unsa? Kay, marag nagduda ko ng imong gibate, Ronda. Unsa pa? Ang tambalan na gyud mo ay makatubag, ana. Mao nga hala, pag-ilis. Magpatambal tag binisaya. Oh? Oy, nakasa ka man dong. Ha? Nikinsa man ko ka sa iya? Sa mga engkanto. Unsa? Sa mga engkanto? Daan pagyud lagi ko. May ragyo ka nang gidati ka din sa kanang tambalang binisaya, Dexter. Maayo gani kay dili pa kaayo makagrabe. Madapan ighangyo. Ha? Nga naman? Hangyo na to ang mga engkanto nga pasayloon ka lang nila. Kung may buhaton ka gani sa mga hilit o hilan nga dapit, kanang mga dapit nga layo sa mga tao ba? Manabi kagyod kay naan na sila diha. Ay, kuan, nagsugod ng iyang gibati dihang gisugo siya sa pagtuba sa guwang saging sa may sapa-sapa iya. O gipakuha og bani laog sa among kabaw. Oh, posible. Dito ka makasa og engkanto maong mangayo tagpasaylo. Oo, sige iya. Hangyoon ta silang pasayloon na lang akong anak. O, unsa may atong buhaton, ha? Ay, maghard lang tag manok Bisaya. Manok Bisaya, radi ay iya. Sige. Maghata og manok Bisaya sa mga dili ingon nato iya. Aron pasayloon na nila ang akong anak.
Manakop ko manok Bisaya sa amo. Ay, may manok Bisaya ko diha, Pedring. Ha? Anak na lay bayre. Unsa? Unya, kumusta gimong pamati nga napatambalan ka ditong papa ni Mos Binisaya? Murag wa may epekto ma. Di ko mutuwag tong tambalan nga mong giduol ni Papa eh. Balain gid siguro kung kibati kung nganong musugmat-sugmat ning paghuot sa kong dughan. Hay, kung mao ka na, unsa man yung kaday ng imong gibati. May sakit ka kasing-kasing, Dexter? Unsa ma? Naglibog ko na unsa ko. Wa pa sabi makaadtog doktor gyud aron magpa-check up tungod aning COVID kay mahadlok mahinuon ko. Mahadlok mi nga moadto sa ospital aron magpa-check up kay basin og ma-COVID na hinuon ta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Adto nagpasaan kog bani sa saging para lawog sa among kabaw. Dito po nagsugod sa paghuot kini akong dughan. Bawal na ba ko nga mangalsa og bugat? Ikaduhang pangutana. Dangtad og simana human adtong maghuot ang akong dughan, magluod naman hinuon ang akong ginhawan. Kasukaon ko og maglipong. Unsa man nga sintomas? Anemic ako? Ikatulong pangutana. Nagpatambal ako nini sa tambalan nga Binisaya. Ug matod sa tambalan nga nakasa kuno ko og mga diliingon nato. Gipahad mi og manok Bisaya. Apan wa may epekto? Mutuo ba mo ana, Dok? Ikaw pa to katapusan. Musuol raman ang paghuot sa akong dughan nga maglisod kog ginhawa. Di man hinuon permanente. Sayon ba ni nga may sakit ko sa kasing-kasing? Pila masab kay gasto kung magpa-check up kog doktor ini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dexter. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anian na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kalibog, gumunhap sa kinabuhi. Ako mutabag og tambag og solusyon, muhatag og tubag sa inyong mga pangutanang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal ng mga problema, pagatambagan ka na sa akong na-miss, nagyagkaayo nga partner nga si Atty. Eileen Bathan. Musta naman ka, Atty.? Dugay nagkayo kita ni Atty. Bathan is because of the social distancing atong gi-practice karon as a health protocol tungod lang ginaning padayon nga pandemya sa COVID-19 virus, no? So klase-klaseng mga pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o sa among buhatan diri sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuhang pagtulunan karon, no?
karong adlaw, worry gives you a small thing, a big shadow. Ha? Mao bugi na, gamay kayo nga butang nga mawuri ka, pagkadako ang epekto sa imong daily routine, sa imong activities of daily living. So, don't worry, be happy. Ha? Bisag may mga problema, kawa mo gawin taong may problema, smile lang kita. We must know how to dance with the music. So, gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, daghan naman sa itong mga gigsunan na nabakunahan, especially itong parehan ako nga frontliners, mga health workers, no? So, ako ikatambag ninyo nga mga after mga 1 to 2 days nga human mo na bakunahi, mo resume mo nahinay og exercise, no? Ako bitaw pag human akong bakuna sa COVID, di maarsa gyud nga akong wa nga bukton dito gitupok ang dagom. Sakit, pero gihinay-hinay lagi na kong move, kay og di po ni mo i-move, di na musikular ang dugo. Murag, makakuan sa ka og kanang, murag, di maminaw, murag kagkasukaon, di ka kinutang, na febrile. Unya, kuan sa ka, kanang dagham lagi ngipang mo, lagi. Di daghang kang dili mayong gipang mo, kung dili ka mag-exercise. So, mag-exercise lang kita, no? Bahala na og kanang naarasod sa bay kay bawal malagi ron ng ari-ari sa mga publiko nga malugar kung mahimo lang. Okay? So, ang atong magdatampo karong adlaw si Dexter, 23 years old, taga Bulak, Dalagit, Cebu. Nainom doon, mainom ko ning Dalagit, Cebu. There was one time nga nag-outing ni sa akong mga staff sa ospital. Nagda ako sa akong pick-up. Overloaded tingal ito kay daghang kayong mga nursing attendant, mga daghang kayong sakay sa kong luyo. Na-flatan media sa may Baluod, Dalagit, no? So, akong gipalista ang ilang mga nga, ninaot nga, naminaw ka mo karon diha sa Baluod, Dalagit, mga Barcilo family, si Rose Nuyad, Quirino Bustamante, Ricardo Alvarado, Iskoy Dibalucos, ug si Honorable Konsehal dia, konsehal pa ba siya karon, Emilio Villa Hermosa Jr. Salamat kung kayo ninyo gitabagan ko ninyo sa pag-change tire, no? Kay kiting looya gina mo, may mga jack, may mga tire range. Salamat kung kayo. So this is Mistro sa akong mga kaila sa Kampalad, Dalagit, Cebu. Si Juan Luping Villa, si John Rel o si John Kiven, ha? Mga taga Dalagit, Cebu. Nindot ba kayo ng inyong vegetables bread basket diha sa Mantalungon, no? Kadaghan ako nakaana, nindot kayo ng inyong lugar, very green, no? Og basin og matiming sa ning akong i-greet nga mga taga Limasawa Island tungod sa atong 500 years anniversary sa Christianity of the Philippines. Ayong pagpaminaw din ni Ma'am TC Sindo, no? Dito may mangaon pag ngadto na mo Limasawa si iyang karinderiya nindutas tinuwa ni Ma'am TC. Si Raul Salomon, Berlito Calva, Sam Galvez Espinosa diya sa Limasawa, no? Kumusta naman mo diya? At banging Limasawa sa among lungsod sa Sugod, no? Maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya sa Southern Leyte, no?
So, sumasa na bati na to ganina sa drama, ang problema ni Dexter nga gisugo siya sa iyang amahan sa pagkuha og bani, kanang balani sa saging para ilawog sa ilang tulo ka kabaw. Human adto, maghuot na ang iyang dughan. Daghang simana kapin. Magluod na ang iyang ginawaan og malipong. Gipatabalan siya og binisaya sa iyang amahan. Ingon ang mananambal nga nakasala kuno siya og dili ingon nato. Bayran kuno og manok Bisaya. Nagbayad pud sila apan wala epekto ang manok Bisaya. O daghan ko ika-komento ka-comment niya ng manok Bisaya, no? So ako lang tagsa-tagsaon og tubag ni mo pangutana Dexter, no? So unang pangutana ni Dexter, sukad atong nagpasan ko og balani sa saging para ilaw sa among kalabaw, didto po nagsugod nga naghuot kining akong dughan. Bawal na ba di ay nako ang mangalsa og bugat? 23 years old pa man ka Dexter, no? Bata pa kayo. 23 years old, no? So ako'y ka-istorya, naagoy mga tao nga naay gitawag na tog chest tightness. Murag maghuot ang imong dughan. Murag maghuot. So bisan pa man og 23 na ka, 23 pa ka, dili na to ma-roll out ang kanang gitawag nato og cardiac problem. Simba ko lang, we have to worry about heart attack. No na ba, mga bata pa nga heart attack, no? Pero less ang tsansa kasi idara na. Usapod nga hinungdan nga nung murag maghuot ang atong dughan, kanabitawng naigitawag na to GERD. Kanabitawng ang atong kinaon, murag mo regurgitate, murag mo balik rin sa atong isupagos, balik sa baba. Unang murag kag makates, balik sa mong gikaon. Imbis kay mo ditso nga to sa atong istubago, sa atong small ug large intestine, naon sa baho ng uban nga pagkaon nga mubalik man nga rin sa baba, murag mo kuan ba, mo bounce back sa unang pagsulti na kong binisaya, basta kay mo balik nga rin sa isupagos, no? Nya makuan ni mo nga gitawag ni namo sa among pagtuon sa kanang medisina o GERD, no? Gastroesophageal reflux, kung GERD, no? Gastroesophageal reflux. Another reason nga nung maghuot ang atong dughan, Dexter, is kining pulmonary problem, no? Yung bakulag na abakay pulmonary tuberculosis, na abakay pneumonia, o kanang mga 50% kanang muscle strain. Mo siguro ito nahitabo ni mo sa nagpasaan kag balani. Balani or bani sa saging. Ad-aron mo na siya. Balo ko na kay kita ko na sa akong uyuan. Mag-ad-ad kay pakaon sa iyang baka pod, no? So, mauna nga basig na muscle strain ka. Then, one of possible rason is kining gitawag na psychological anxiety for some reasons, no? Because kung anxious ka, taghan kay kag mapaminaw nga mga dili maayo sa imong lawas, no? Magtawag to mga psychosomatic signs and symptoms, no? Daghan kayong makuan nimo sa imong lawas kung anxious ka. Ikaduhang pangutana, daghan o gidangtan og simana human adto naghuot ang akong dughan magluod na man nga
mangluod naman noon ang akong ginhawaan, kasukaon kong malipong, unsa man nga sintomas na, anemic ba ko? Well, mao to akong giingon, itong daghan mga rason, ang kinimagong naakay mga muscle strain, makakos na siya pain, nga tenderness ng dapita, or gastroesophageal reflux, kanang gito do GERD, nga naakay swelling, kung labi na kung nauntog diha, no? Basig na igo ka sa imong haras or imong bulo na pagkuan nimo sa saging, no? Or whatever. Nga naakay breathing difficulty. But we have to rule out some pulmonary problems like pulmonary TB, asthma, or pneumonia. No? So, kung mayroong anemic ba ka, as we all know, ang hemoglobin count nato, mo na hibasyan kung anemic ba ang tao, dili ba? Dili ang blood pressure, no? Kung balikon sa makadagan, nga susama ani nga problema nga ang normal hemoglobin is 12 to 14. Ubos ang babae, taas ang lalaki. Kanya, we have to rule out cardiac problems. So ako isugyot nimo nga makikita gyud ka og cardiologist, no? Doon raman ang dalagit, pwede mamumungari sa syudad na daghang ko kailang cardiologist diri, kauban ako sa kong clinic diri sa Chungwa. Daghang mga cardiologist diri, mamili lang ka kisa imong gusto, no? So kung naa kay problem manggod ang pain, makakuan kita ang pain, mura sa dagan nga sa left side sa imong dughan nga musaka nga rin sa liog. So murag noy baytay gipisi, murag gipislik, burning, no? Nya continual pain ni siya sa chest for minutes. Nya panington ka. Nga murag ka og kasukaon, mo na imong gingon nga murag magluod ang imong ginawaan, kasukaon ka. Mga nang murag bukuan kag mga lisod pag ginhawa. So, kung maghuot ang ibong dughan, siyempre, mura kag malipong, magisi ka, munusitid, murag kasukaon, uban yun, musuka yun. So, maunang inungdal, go and see a cardiologist to rule out any cardiac problems, no? Ikatulong pangutana, nagpatambal na ko ani sa tambalan nga binisaya ug matod sa tambalan nga nakasala kuno ko ug nga dili ingon nato, no? O mga supernaturals ba, dili ingon nato. Gipahalad mi og manok bisaya apan wala may epekto, mutuo ba mo ana, Dok? Ako lahi mo ko orientation naago din no mga butang aning kalibutan na nga dili ma-explain na to dali-dali. However, mo kuan nagyud kuaning mga tuo-tuo ba, no? So wala ko orientation kay medical. So wala nagyud ko mo sa mga cardiologist unya magpatudai ang mo dito kuan kag ECG, tudai ko blood test o x-ray, no? Or pro-BMP. Kanang test bitaw sa heart attack, negative ba o rule out cardiac problem. Kining manok manggod, minumdum lang ko dito sa nagpakaot kong bumba dito sa Kantawan Naga. Dingon na tong dahay tambalan dito katong nag-drill nga, Dok, ato ni ihawan og kanding og manok para muagas. Ingo, sige, palit ang kanding og manok. Ingo na siya, manok na lang, Dok. O palit og manok, daghan ra ba kung gipalit manok nya dapoy mga old coins nga gi pa-prepare sa mao lagi to, nagtambalan. Kurot og ihaw ang manok. Dugo-dugoan dito kay mao lagi ko no. So sabi ning agas lang kadali, wa man hantod karon wa gyud mo agas.
Nagidool na ko sa usa sa akong mga trabahante. Dok, bisan pagbaka pa itong yahon na, di ginamuagas. Ko nga naman. Sa nga ang drill sa katong nagtrabaho na nahibilin man ito suod. Basta pa ita. Murag yun ko, gitamparos yun ko, nakuha akong gasto. So, mo nang ihaw-ihaw og manok, usahay, di taka tuo kayo. May pagkano na to ng chicken barbecue. Klaro pa. No? Ikaw pa ito katapusan ng kapangutana. Musuol naman noon ang paghuot sa akong dughan nga lisod yun kong pagginawa. Dili noon permanente. Sain ba di nga may sakit ko sa kasing-kasing? Pila sa gasto kung magpa-check up ko doktor niya ni. Well, kung wahisgot ta gasto, Dexter, wala ko mo sa ato ta government hospital. Kay naamantay ang mga cardiologist po nga nag-work diha sa mga government hospital. And it doesn't follow nga substandard ni sila or inferior ni siya sa mga cardiologist nga naa sa pribadong hospital. Parehara ni sila. So, magkuan kag mga cardiologist as soon as possible para nga matindihan. Ang kinimagong heart attack, kung pananglitan lang na kay cardiac attack, magkakos niya siya o kanang kuan, kanang gitog myocardial ischemia. Bot pasabot muubos ang blood flow nga to sa heart. O kung muubos ang blood flow nga to sa heart, that will follow nga ang heart dili na kayo competent pagpump og dugo ngadto sa different parts of the body, including the brain and the heart. Matrigger ni siya, Dexter, kung magkuan ka, mangusog ka, katong nahitabo ni mong nagpasaan kag balani, no? Or emotional ka, ubugnaw ang lugar, or nagkaon kag heavy meal, no? Ano nang gabi, apil na ang sexual intercourse o kanang mga drugs, no? So, kung simbakulag na ay mga taong daghan mag-heart attack o dili matabang, heart failure, can be the reason nga nung mamatay ang usa ka tawo. So, go and see a cardiologist as soon as possible. O kanang manok na imong ihawon nga binisaya, mahimo ba kanon na lang na nimo? Maklaro pa, no? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Ellen Bathan. Kaming duha, maningkamot ragyud mi nga makalingaw ninyo, makahatag mig solusyon, tubag, kinabuhi o kulor sa inyong mga sulat-suliran. Dili ka mo mangluod, nga dugay mahatagan o pagtagad, kay daghan yung kawig madawat diri ka sulat-suliran, o dili maikog o maulaw. Daghan suliran. Why tao nga suliran? So, sa makausapa, gikan ka na mo sa Radio Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN, hinaot nga doon na sa kami kutlo nga pagtulunan karong adlaw. Daghang salamat o maayong adlaw. So sa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kathleen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba
Para siyang kaagi karon, may kining usa ka babay nga taga Usami City nga tumatatampo nagdasingan nga Kathleen. Day, Kathleen, naabi day bago nga classmate. Mao ba, day? Unsa man na, babay? Lalaki, uy. Unya gwapo, day. Unya, ano imam kong kisultian, na? Oh, walang. Aron may baho ka ba? Basta nunyag makalitan ka, hindi ka kita ni mo niya. Kalitan ba, uy? Tana, uy. Manood dito sa tong room. Asa man nung bago na tong classmate ba? Kana, good kana na astaplin ba? Wala. Tay, nilingisip ni tay. Iwo ba sa kitudlo, uy? Oh, uy, hala. Itutok siya ni mo, day. Good morning, class. Ayaw pagtalo, uy, pasipasuko na. Taro na ko naglingkod diha. Kinaan na pong instructor. Salamat. Vacant na gid ako. Makarelax ko kamay. Hi, miss. Uy, ang amo man pag umakas ni. Waba ko makadisturbon mo? Ha? Wa man. May tuyo ka? Gusto na ko makikila-ila ni mo. Daghan ko naila-ila ganiha. Pero ikaw wa pa. Nakaila na maguguni mo. Ikaw man si Vic, di ba? Nagpaila, biya ka ganiha. Mao lagi. Akan sige ko ni mo. Nakaila ka na ako, pero ako makaila ni mo. Ako day si Kathleen. Wow. Nice name. Miga ta, ha? Sure. Ang haba ng hair mo, day. Doon sa ka, Sa tanang mga babae din, hiday, ikaw rin dool ni Vic. Di ha rin siya makiksuod ni mo. Mura ba, og, na is something? Uy, sapa, uy, ikaw no. Doon kikaguna-una, uy. Gusto ra nga makig-amiga si Vic na ko, uy. Kat, mag-snacks na na. Ayaw lang, Vic, uy. Okay ra ko. Sige na ba? Ay, good kong balibari. Good. Mura man hinutag, dili amiga. Sige na lang, uy. Imo kong ihatod sa amo, ah? O, Kat, Nga naman? ganahan lang ko. Ikaw raw magod ang close kayo na ako. Sige na ha. Aron sa ba makadumdum ko sa inyo? Kuan, Vic. Anong day? Masuko ang imong uyab? Ha? Uyab ka dyan. Ako'y uyab, uy. Aw, wa mo di masuko kung ihatod di ka. Sugot na lang gud nga ihatod ka na ako. Uy, day, grabe na lagi mo ka-sweet ni Vic, no? Snack, magkuyogid mo. Unya, iya pag yung kang ihatod sa inyong bay. Unsa man, uyab na mo? Ha? Dili, day, uy. Mulimod, pag na siya, uy. Tugaan na lang ba? Unsa man, uyab na mo ni Vic, sa?
tawa ra ba ay? Kasi may dili magkatawahan ni mo, oy. Mamugos manggid ka. Dili lagi taon mo uyab si Vic, oy. Friend rami. Kat, ugma ba? Valentine's man. Nga, wantay klase. Manuroy ta, ha? Asa mo ta manuroy? Dili lang good do sa ato. Mangita ang lugar nga dili kayo samo. Story lang good ta? Sige. Nintutag ko dili. Lagi, nindot kayo tanawon ang mga langgam nga naglupad-lupad. O, bugnaw po kayo ang hangin din eh. Vic, gitutukan mo gud ko nimo. Kat, may isulti lang unta ko nimo. Ay, nagkasuko ha. Unsa man na? Sa una po unta ni gusto na kong isulti nimo. Pero nahadlok mo gud ko. Basig masuko ka ba? Unsa man rin ang imong isulti nako? I love you, Kathleen. Vic. Manay tuod ka. Sa una ko palang pagkita nimo, may lahi na ko nga feelings nimo. May chance ba ko, Kat? Dili man kalisod higugmaon ba? Kay buotan man ka. Ang ako lang nga, gusto ko mahuman sa kong pag-eskwela. O na kumusod ng uyab-uyab. Parehas bito da nga nangandoy nga mahuman. Sige lang good. Bisan og uyab na ta, dili lang na to pasagdan ang atong pagtuon. Vic. Sige na ba? Sugtan ako ba? Sige na lang, uy. Oh. Vic. Uyab na ta. Salamat, Kat. Gawagin ko ni mo pa ito sa lugay. I love you, Kathleen. I love you too, Vic. Imo na din ang uyab ka ng laki nga magsigig hatod-hatod ni mo, Kathleen. Ma. Ay, bantogra. Bantogra nga sweet kaayo mo. Ako, nak. Wa man ko'y pagsupak nga nag-uyab-uyab ka. Kay sakto ka naman sa edad. Ang ako lang nga humanagid in taon ng imong pag-eskwela, ha? Ayaw ka bala ka, ma. Maning kamot ko nga mo graduate gid ko sa college. Daliaras panahon, Katsa. Adlaw na lang ang atong ipaabot. Graduation na nato. Maugid, Vic. Dali ragid kayo ang panahon. Kuyogi sa ubi. Asa man ta? Nan ko'y atuon. Kuyogi lang ko. Wala ba tatay tarong kayong klase? Kaya hapit na nga itong graduation. Kuyogi lang ko. Ha? Kadiyo trabaho ta. Ubalik lang dayon ta. Sige.
Vic, nga nang nanood ba tayo ng kwarto, uy? Magunsa mo ta din eh. Kathleen. Vic, ayaw. Kathleen. Dili pa ko andam. Dugay-dugay na tang nauyap. Ug adlaw lang ang atong gipaabot mag-graduate ta. Vic. Pila ka tuig nga ako kang giampingan. Bisan case, wala na ko buhatan ni mo. O nung ayaw ko balipari. Ayaw ka adlaw. Di mo gumawa ni mo. Iglupaw nga dili di ka pilawangan. Vic. Kung dinood ka na ikugman ako, anda mong itugyan ka rin ako ang imong pagkapapay. Sige na lang, uy. Kenapa? Vic. Sa may plano ni mo ron nga, humana magkitag eskwela. Parehas na mo. Mangita sa trabaho. Ugkat, kung naanaw niya ko'y nindot yung trabaho, magminyan na ta. Kana ba? Habi na kung imo na kong kalimtan. Ako na rin ba natugyan ni mga kong pagkapapay, no? Dili na mahitabo, Kathleen. Kay mahal, kaayot ka. Ikaw lang magbahay sa akong kinabuhi. Salamat, Vic. I love you. I love you too. Sa pagkakaroon, nagpabilin paghihapong ligon ang among relasyon ni Vic. Og nagplano nami nga magpakasal. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mga mga higalang kaagi ni Kathleen nga taga Usami City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagaluhan, ikaw. Ang mong kaagi gibata nuduwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon hantimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanood.